Daghan kay nag-ingon no nga mutuo ko sa Ginoo, nahigugma ko sa Ginoo, pero bisan lang sa ilang baba di gyud makita kay grabe kay sila makapangyawa, grabe kay makapamalikas. Nalang pud ko i-share nga isa ka comment from a social media influencer nga si Jen, kamo nalibasa diha. Ang thoughts niya is ang pagpamalikas is cool para sa ilaha astig niya kanang expression lang daw, pero kung nakay pagtuo nakay kahadlok sa Ginoo dili gid ka mosulti og dili maayo. Kay kung atong masahon diya sa Tiago 1 verse 26, kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ng iyang tinuuhan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. So 4 verse 29, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. It is not being perfect, kay bisan ang saon dili man gyud ta perfect. It is showing our faith to God. Kay makita nga ato ang faith pinaagi sa ato ang mga pulong ug labi na sa ato mga binuhatan. Kay daghan mong moingon nga mutuo ko sa Ginoo, nahigugma ko sa Ginoo pero dili makita sa ilang mga binuhatan. Ug mao ra to mga igsuon, God bless ka natong tanan.